Signing, then the pipe laying, and now matagamtaman na nagyud nato ang luwas og limpyo nga tubig. Gikan mismo sa ato ang mga partners, of course, from the MCWD. Way kabutangan sa kalipay kining duha ka mga residente sa Barangay Pulang Bato. Human gikomisyon kagahapon sa buntag ang water expansion project sa ilang barangay pinaagi sa MCWD nga gitambungan sa kanhi chairman niini nga si Attorney Joey Dalus. Ubang mga opisyal niini ug mismo ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Ang maong proyekto katumanan sa gisaad sa lokal nga kagamhanan sa Sugbo nga makabaton og tubig ang mga residente sa siyam kabukirang mga barangay sa Dakbayan. Apan sa pagkakaron, ang Lusaran ug Pulang Bato nga mga residente ang unang makapahimulos sa tubig gikan sa MCWD. Sanglit ang nahabiling 7 ka mga barangay adto na sa unang quarter sa tuig 2025. Diplomacy works jud di ay. No, basta maayo lang tag relasyon sa MCWD and other agencies. Makahatag gyud kaayuhan sa mga tao. Now, wa ko kibaw in terms of numbers, but those 2 barangays kanang easily kay in terms of voting population kaning Pulang Bato is about 6,000, 5,000. Lusaran is about 2,000, 3,000. Ako kay among pasalamat sa taga diri nga at least hindi na may maglisod-lisod sa among pagpangita og tubig, ilabi na kung Kwaresma. Maglisod gyud mig tubig hasta pagkuan yun. Masig mainom lang gamay, wala. O na nga nagpasalamat may nga niabot na yun sa among tungod ang tubig. Sa kuan nila ni pasalamat magdako ni Mayor Garcia o sa MCWD. Dako namong pasalamat sa ilahang mga paningkamot nga nakabot na gyud nga dugay na namong gipangandoy nga maabot gyud diri sa among barangay. Matud sa MCWD, pagkakaron ni abot na sa tagkapin sa 200 ka aplikante ang nadawat nila nga gustong makabaton linya sa tubig. Ang maong ginaghanon, layo pa sa ilang kuta nga 1,000 kapanimay sa Pulang Bato ug 500 kapanimay sa Lusaran ang ilang matauran og linya sa tubig. As long as munam ni ang stub out, for as long as mabutang na gyud ang ilang mga pipes, then there's no reason mahatagan na gini sila og tubig for the first time in forever. Si Mayor Garcia sa iyang bahin miingon nga dakong hagit sa MCWD ang demand sa tubig apan masaligon siya nga kaya ra kining mapangitaan og solusyon sa maong ahensya. Matud ni Attorney Joey Dalus nga maka-produce ra og 35,000 cubic meters ang MCWD diha sa Lusaran Dam. Iyang gipasabot nga dugay na kining plano sa ilang ahensya apan wa mahatagi og katumanan tungod kay wa dayon pirmahi ang ilang excavation permit sa miaging administrasyon. Nalangan ang permit, no? So many times and so many attempts ang among gibuhat. First is katulo man tingali mo maghimo-himo mis dokumento kay wag tangon sad nila. That's one problem na wa ko ng dokumento. Okay. So balik na sad. Then the next time, yung nanamo, kamo ng kontraktor mo yung follow up nga to sa city. Surrender sa kontraktor. So, gimiting na mo ang tanang barangay captain sa bukid. Kaya supposedly, ang bukid magita ito yung mag-unag dawat sa pipes, no? Sa water. So, gimiting na mo ang barangay, mga barangay captain. Everyone was there. Nyamos lang hangyo. Kamo na lang mo adto ni Mayor Mike mo hangyo nga mapirmahan ng unsa ni? Permit. Ang o adto si Juan Orlan Herrera. He was the murag lead. So after a few days or week baton balis or lang nga wa ginahimo. Si Engineer Arthur Gutardo sa GE Hydro and Bioenergy Corporation nga maoy kontraktor sa Lusaran Dam niingon nga nakasupply na ang MCWD sa dili mo minus 60,000 ka households sa 2 ka barangay, Busay, Lahog ug dunay porsyon sa Apas sukad kini gisugdan ni adtong tuig 2022. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.